Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Nindot kayo nga kasinatian, usa ka ilustrasyon ang panghitabo kaganina. Tungod kay padulong mi sa diri sa simbahan, gisugat mi og unos, grabe ka kusog sa hangin ug grabe ka kusog sa ulan. Og amo makita nga diin nangabasa jud mi tanan. So makaingon mi nga dili siya lalim, dili siya sayon. Hilabi na kung ato ani siyang masinati samot if naglabigar kita diha sa dagat. So akong ginasulti kaganina, sa niaging wali nga if makasinati kita og unos samtang naglawig kita naa sa dagat, grabe kayo siya ka hadlok, grabe ka kuyaw. Tod kay if natunga-tunga sa dagat, wala kay makita. Hilabi na sa panahon aning panghitabo kang hunas, wala sila'y makita asa nga lugar o grabe kadagko nga balod. Ato makita diri nga diin sa ato nabasa sa niaging wali, dili siya ingon nga unos lamang kundi bagyo siya o dili lalim. And kaganina among nasinati nga dili jud ay lalim, hilabi na if naatay importante nga lakaw nga paingnan ang kaning unos, may mag-usa sa rason nga maoy mo babag nato nga dili ta mo padayon sa atong agtuan, o di ba ka ang unos mo'y mahimo nga rason nga mopugong nato nga dili lang ta mo padayon kung unsay gusto natong pagabuhaton. Ato makita ang unos nga mura siya og babag, pero kung ato siyang tan-awon sa asa man nga punto, sa asa man ka nga bahin sa kinabuhi, nga kung naay mga unos or kaning unos mahimo siya nga panalangin para sa atoa. Kung ato makita naabay mga panghitabo sa kinabuhi nimo nga makaingon ka nga panalangin siya gikan sa Ginoo.
Tungod kay kasagaran sa mga tao, ato makita nga kung bati ang mahitabo sa ilang kinabuhi, bati ang sitwasyon nga ilang nahiaguman, bati ang panghitabo nga naabot sa ilang kinabuhi, makaingon kita nga dili siya panalangin, dili siya pabor gikan sa Ginoo, dili siya nindot nga kasinatian, ato masulti bati siya, ato masulti nga babag siya, like puros bati, ngilad, kadautan ang naa sa una-una sa mga tao. Hilabi na sa ato ang pagtuon padayon sa libro sa basahon ni Jonas, ug ato makita diri nga diin ato makita nga diin si Jonas usa siya ka propeta, usa siya ka tawo nga gipili sa Dios nga maoy tigpamaba o tigsulti sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao nga nahisalaag nga wala makaila sa Ginoo. Tuod man klaro nga ang Dios mo nagsugo kang Jonas, ug ato nakita pod sa bersikulo 2 sa kapitulo 1 nga klaro nga diin anaay sugo ang Dios ngadto kang Jonas. Ug ato makita sa kapitulo 1 bersikulo 3 nga klaro pod ang pagpalayo ning Jonas gikan sa Dios o gikan sa sugo sa Dios. So ang ato nga mensahe karon, magahisgot kita mahitungod sa dagan, unsa man dagan paduol sa Ginoo. Ato nakita diri si Jonas ni dagan palayo sa Dios. Siguro duha ka klase ang atong makita sa kaning batasan sa tao sa panahon nga makasinati sila unos sa kinabuhi. Una, mga tao nga musangpit sa Ginoo tungod kay tan-aw nila dili naman nila makaya, wala nay solusyon para sa ilaha. So ang ilang mabuhat musangpit sila sa Ginoo, mudagan sila paduol sa Ginoo. Apan napoy mga tao nga diin tungod sa unos nga naabot silang kinabuhi, bati nga panghitabo nga naabot silang kinabuhi, nidagan sila palayo sa Ginoo tungod kay nangluod sila sa Ginoo, nalain sila sa Ginoo, basulo nila ang Ginoo sa bisan unsa nga mga panghitabo nga bati sa ilang kinabuhi. Apan atong tan-awon diri unsa ka ang gibuhat ni Jonas, atong tan-awon atong saysayon tagsa-tagsa ka mga bersikulo, atong uting kayon kung unsa man ang mensahe nga atong makuha diri, unsa man ang pagtulun-an nga atong makuha gikan sa kinabuhi ni Jonas o gikan sa mensahe sa Dios nga iyang ipaabot kanaton tanan. Og ana na kita sa kapitulo 4 og atong paghisgutan nata sa kapitulo 1 bersikulo 4 og atong paghisgutan bersikulo 4 hantod sa kinlasan nga bersikulo sa kapitulo 1 bersikulo 17. So again, nagapadayon kita sa atong pagtuon sa libro sa basahon ni Jonas sa kapitulo 1 bersikulo 4 hantod sa bersikulo 17. Sa bersikulo 4 ato ni siyang move on sa bersikulo 4 ang Dios nagpadala siya og unos, nagpadala siya og bagyo. Sa bersikulo 5 ug bersikulo 6, ang mga naglawig or ang mga tigbantay or ang mga nagdala sa pump boat or sa baruto, misangpit sila sa Ginoo. Bisan kinsang mga Ginoo, ang pwede nilang masangpit, ilang gisangpit. Tungod kay grabe naman kakusog sa mga balod, tungod sa kusog nga bagyo or unos. Sa bersikulo 7 ug 8, ato makita diri nga diin ang mga naglawig or ang mga nagsakay sa barko o sa sakayan, nakabalo sila nga diin ang hinungdan sa maong panghitabo, sa maong unos, mausing Jonas. Sa bersikulo 9 hantod sa 10, ato makita diri nga diin si Jonas mismo miingon siya nga ilabay siya ngadto sa dagat. Bersikulo 11 hantod sa 17, si Jonas diring dapita ningon siya nga mao ni siya ang inyong pagabuhaton nga din ilabay ko sa dagat ug mao ni siya ang siguro mas maayo o di ba ka wala ta na sayod unsa ang rason sa likod ni ana nga panghitabo. Nakita ba ni Jonas nga mao to siyang solusyon gikan sa Ginoo? O di ba ka nabati ba ni Jonas nga nagbasol siya? So pinaagi sa pagbasol nga nipalayo siya sa Ginoo, ningon siya nga ilabay ko sa dagat. O di ba ka
nakita ni Jonas diring dapita nga bisan pag mamatay ko di gid ko mutuman sa sugo sa Ginoo. Wa ta na sayod unsa man ang pipila ka unsa man ang punto, ang rason, ang kinailagman nga rason ning Jonas ngano niingon siya nga ilabay siya sa dagat. And then sa bersikulo 17 ato makita diri nga diin ang Dios nagpadala og dako nga isda aron sa paglamoy kang Jonas og naa siya sa sulod sa isda sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi. So mao ni siya ang mubo nga storya sa mao nga mga bersikulo nga atong paghisgutan karon. Ang Dios padayon nga nagapanalangin sa iyang mensahe ug padayon nagaabli sa matag usa ka kasing-kasing ug hunahuna sa tanang dalunggan nga namati karon. Ang Dios nagapanalangin ang daan sa iyang mensahe. Atong pagasugdan ang pagtuon sa mensahe sa Ginoo diri sa bersikulo 4. Ang pulong sa Dios nagaingon, apan ang Ginoo nagpadala og unos. Kusog kini kaayo nga tungod niini na miligro nga maguba ang barko. Balikon ako, nagpadala og unos ang Dios tungod kay nganuman aning panahon na sing Jonas naa na siya sa barko. Nagsakay na siya sa barko, dili paingon sa Ninive, kundi barko paingon palayo sa Ninive. Kung ato makita, ni sakay si Jonas og barko or sakayan palayo sukwahi kung unsa ang sugo sa Dios, kung asa mang dapita or sa Ninive padtuon siya misukwahi siya opposite or kontra nga dalan. So mao to na siya sa barko, bersikulo 4, nagpadala ang Dios og unos nga grabe ka kusog. Bersikulo 5, nalisang ang tanang tripulante og ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Og aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipang tambog sa dagat ang mga karga, apan si Jonas nahinanok didto sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Ato makita diri nga din bisan unsa ka dagko sa balod, bisan gitimbang-timbang na pag-ayo nagkatakilid na ang barko, kusog kayong hangin. Siguro ato makita nining panahon na basin nag-ulan tungod kay unos man siya, o di ba ka kusog lang jud kay nga hangin ug dagko kayong balod. Pero ang sitwasyon ato makita nga di namiligro nga maguba ang barko, o di ba ka ato makita nga namiligro nga basin malunod ang barko, o ato makita nga maguba ang barko, malunod ang barko, manglangoy ang mga tao, ni basin dagan sa mga tao ang mga matay tungod kay naguba ang barko. Apan nato nakita diri, bisan unsa ka dagko ang balod, bisan unsa ka giyon sa pagkusukuso sa hangin ang maong barko si Jonas, kay naa sa ilawom sa barko, natulog siya. Grabiha. Siguro kinsa man to'y nakasakay diri og barko, if dagko jud kaayo og balod, tapos naa ka sa lawom sa barko, di man sa ingon nga dili nimo mabati ang kanang takilid sa barko if dagko lang jud kayo nga balod. Naipipila ka mga tao nga mosakay sa barko tapos naa sila sa lawom, kung dagko ganig balod kay dagaton sila. Magsuka-suka. Pero si Jonas, believe kayo ko, tungod kay natug lamang siya. Grabiha. Sa bersikulo 6, nakita siya sa kapitan sa barko o giingnan nganong natulog ka man. Bangon og pagpakitabang sa imong Dios, basin pag maluoy siya kanato og luwason kita niya. Sa bersikulo 6, ang gigamit nga Dios sa kapitan, dili siya Dios nga mao'y tag-iya sa tanan, ang Dios nga mao'y Dios ning Jacob, Dios ning Isaac, Dios ning Abraham. Ang gigamit niya nga Dios nga mao'y like binoldi or anang small letter nga D, Dios, o si bisan kinsa nga imong giila or gisimba nga Dios. So ato makita sa bersikulo 5, daghan sa mga nagsakay didto ni bisan ang mga tripulante, nalisang sila og nisangpit sila sa ilahang tagsa-tagsa ka Dios. Ila bang gisangpit ang Dios sa dagat? Kamakita nimo sa salida si Poseidon, o di ba ka ilang gisangpit ang Dios, bisan kinsa nga Dios. Sumoto ang kapitan, makita kang Jonas nga natulog. Insya nga natulog raman ka.
Sang pita imong Dios, basin ang imong Dios, basin ang uban, piki ito, tapos ang imong Dios nga gisangpit, mao'y makatabang o makaluwas nato. Ato makita diri ang kaning pagtulunan sa bersikulo 5 ug bersikulo 6 lang. Kung atong tanawon, si Jonas, bersikulo 5 ug bersikulo 6, natulog siya. Pero kung moatras ta og mga pipila ka mga bersikulo, bersikulo 1 ug bersikulo 2, gisugo siya sa Dios. Bersikulo 3, mitaka siya gikan sa sugo sa Dios. Bersikulo 4, ato makita diri nga bisan naa na ang unos, ni bisan ang mga tao nagkinahanglan sila og tabang tungod sa unos. Ang mga tao nagkinahanglan sila nga luwason sila. Pero ang tao nga gipadala sa Ginoo wala jud nanumbaling sa sitwasyon. Walay paki sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Tuwa siya sa ilawom sa barko. Natulog siya. Ni bisan gani ang kapitan naman lamang ang nipukaw niya nga sangpita imong Dios. Basin pa di ay nga imong Dios mo'y makaluwas nato. Ato makita nga diin si Jonas natulog lamang siya. Kung atong tanawon sa atong kinabuhi karon, pila man kasugo sa Dios ang atong nabasa, ang atong nahinumduman, ang atong nakuha, o kita mismo wala nituman sa sugo sa Dios. Nagpakabuta, nagpakabungol lamang kita, nga murag wala ta nakakita sa sugo sa Dios, o wala ta nakadungog sa mensahe sa Dios. Wala siya kalahian sa panahon nga si Jonas natulog lamang, bisan ay sugo ang Dios sa iyaha. Bisan ang tao nagkinahanglan ang tao nga luwason sila. Nagkinahanglan ang tao tungod kay naa sila sa kadautan, nagkinahanglan sila og naamanlay mo dasig sa ilaha, naamanlay mo ampo para sa ilaha. Pero ang tao nga gisugo sa Dios, balikon ko, nasa lawom sa barko, natulog siya. Og hinaot tagsa-tagsa nato nga naminaw sa mensahe karon. Sa tanan nga dalunggan nga naminaw sa mensahe karon. Hinaot nga dili pud ta magpakabuta bungol nga wala kita nakakita sa mga tao nga nagkinahanglan og Dios sa ilang kinabuhi. Sa mga tao nga nagkinahanglan luwason sila sa ilahang kinabuhi. Dili ta magpakatulog-tulog nga murag wa ta kabalo sa kamatuoran. Klaro ang sugo sa Dios nga diin ato pong sultihan ang mga tao sa mensahe sa Dios. Mga minahala to sa kinabuhi. Ato ipaambit ang mensahe sa Dios ngadto sa ilaha. Dili ta magpa tulog-tulog sa makang Jonas. Sa bersikulo 7 ato makita diri. Unya, nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman. Ug ang ngalan ni Jonas maoy natungnan. Busa sa bersikulo 8, gipangutanan nila siya, ikaw ba'y hinungdan niini? Unya may gibuhat, unsa may gibuhat nimo, o tagadiin ka man. Si Jonas sa bersikulo 9, mitubag siya, ningon siya, Hebrohanon ako, og si Yahweh, o Diyos, o ang Diyos, mao ang akong Diyos, ang akong Ginoo. Siya ang Diyos sa langit, nga mao'y nagbuhat sa dagat, ug sa yuta. O gisuginlan sila ni Jonas, nga milikay siya sa Ginoo. Siguro ani nga bersikulo, dirin sa bersikulo 10, di ko makaingon nga diin, grabe ka, kaning honest ang kasing-kasing ni Jonas, nga diin misugilon siya, nga misupak siya sa Dios. Siguro kasing-kasing siya nga nagsulti kung unsa iyang gibuhat, dili kasing-kasing nga naghinulsol siya unsa iyang gibuhat. Like iyang gipahibalo unsa iyang gibuhat, dili paghinulsol ngano gibuhat na niya. So ato makita sa pagsambingay ning Jonas ngadto sa mga tripulante ug sa mga nagsakay sa mong barko nga diin ang ihang Dios mao ang Dios nga tag-iya sa langit, nagbuhat sa yuta, mo ang Dios sa sinugdanan hangtod sa katapusan, siya ang Dios nga tag-iya sa tanan, ug gisulti pod ni Jonas nga diin nisupak pod siya sa Dios.
Ug ato makita sa sumpay sa bersikulo 10, human niya pagsugid ni ana, busa nalisang ang mga tripulante, ang nagdala nagbantay sa barko, ug miingon kaniya, pagkakuyaw ni ining imong gibuhat. Kani siya sa bersikulo 10, ang termino nga gigamit sa kaning mga tripulante nga maingon sila, pagkakuyaw ni ining imong gibuhat. Ilang nakita ang sitwasyon nga ang Dios ni Jonas, tinuod nga Dios, ang Dios ni Jonas mo'y tag-iya, mo'y nagbuhat sa langit, ug sa yuta, sa kadagatan, mo'y nasayod sa tanan. So ilang nakita nga din ang sitwasyon nga nahiaguman nila karon, ang hinungdan si Jonas nga misupak siya sa sugo sa Dios. O kani mga tao nga nakadungog sa sugilon ni Jonas, nibati sila kalisang, mibati sila kahadlok, ilang nakita kung kinsa ang Dios ni Jonas. O ningon sila nga pagkakuyaw, pagka makalilisang, pagkangilad sa imong gibuhat. Dili siya basta-basta. Ang Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi, maupod ang Dios nga imong gitakasan. Ang pangutana nga akong ipaabot sa matag usa, bisan asa man nga party sa kalibutan, matakasan ba nato ang Ginoo? Madaganan ba nato ang Ginoo? Nabatay mga butang nga gitapig sa Dios nga tan-aw nato murag di ta masakpan sa Ginoo? Sanglit ba ang mga tao wala makakita sa atong gibuhat, sa atong kinabuhi? Tan-aw nato pwede matakasan, pwede nato madaganan ang Ginoo as if nga ang Ginoo wala nakakita sa atong gibuhat. Siguro sa panahon sa Domingo, grabe na to og daig sa Ginoo. Pero yung nagkaugma ni ana Lunes hantod sa Biyernes o Sabado, ang mga pulong pod nga mugwa sa atong baba dili pulong nga makahataw og himaya sa Dios. Sa panahon sa Domingo, mga pulong atong gigamit ang atong mga ngabil sa pagsimba sa Dios. Ni basin subo pamalandungon, basin baya, human sa Domingo, ang mga pulong nga nigawa sa atong baba, atong gigamit ang mga ngabil sa pagtunglo sa ubang tao, sa pagdaot sa ubang tao, sa pagsultig bati sa ubang tao. O di ba ka atong gitapigan nga nipalayo ta sa Ginoo, nidagan ta palayo sa Ginoo. Nga murabag ang Ginoo wala makakita sa atong gibuhat. O akong ikasulti niini. Ang akong reaksyon sama sa mga tao, sama sa mga tripulante, sama sa mga tao nga nagsakay sa barko nga miingon sila, pagkakuyaw sa imong gibuhat. Dili nimo kayang tapigan ang Dios. Kung unsa man imong gibuhat, dayag kay na siya atubangan sa Dios. Mo na nga diin kung nag-antos ka man kung para sa Ginoo, dili buta ang Ginoo nga wala siya makakita. Kung naakay giampo sa Ginoo tapos naghilak ka o kinasing-kasing imong pag-ampo sa Dios, tan-aw nimo murag wala gitubag sa Ginoo. Ang Dios na to dili siya bungol nga wala niya nadungog ang imong nga pag-ampo. Dili siya butang nga wala niya nakita ang imong mga luha. Nakita sa Dios na kadungog siya. O gusto sa Dios nga diin makat-on kita. O gusto sa Dios nga makuha nato ang iyang mensahe nga bisan unsa man ang sitwasyon nga atong mahiaguman sa atong kinabuhi, dili mausab ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Magpabilin ang atong gugma sa Dios. Magpabilin nga diin mas mutubo pa ang atong pag-ila, ang atong pagigugma sa Ginoo bisan nag-anam og kadako ang bati sa atong sitwasyon. Kung ato makita diri, ang gusto nako ipaabot nga mensahe sa matag usa, balikon ko. Naa ka ba'y gitapig sa Ginoo? Nidagan ka ba palayo sa Ginoo? Mitakas ka ba palayo sa Ginoo? Ang Dios nakakita siya? Pwede ba nga atong ablihan ang atong kinabuhi o atong angkunon nga diin mangayo tagpasaylo sa Ginoo? Mubalik ta paduol sa Ginoo? Ngano mudagan man ta palayo sa Ginoo? Para ba sa kalipay sa kalibutan? Para ba sa bisyo? Para ba sa kalingawan sa kalibutan? Unsa man ang mga rason nga tan-aw nimo nga lipay kay ka kung layo kayo ka sa Ginoo? Mao ni siya ang bakak, mao ni siya ang linlang ni Satanas nga malipay ka sa pagbuhat sa mga butang sa kalibutan. Mao ni siya ang bitik ni Satanas nga mangita ka sa kalipay sa kalibutan.
ug di na ka matagbaw sa presensya sa Ginoo. Ug pwede ato ni siyang usbon, ato ni siyang gubon. Pwede nining taknaa, muduol ta balik sa Ginoo. Mga itagtabang sa Ginoo. Be honest atubangan sa Ginoo. Like nasayod man ang Ginoo daan kung unsa imong kahuyang, nasayod ang Ginoo daan unsa imong problema, unsa imong kasakit, unsa imong tinguha, unsa imong mga plano. Like nasayod ang Ginoo daan ni ana. Pwede ba nga ato siyang isalig sa Ginoo? Ug atong tugutan nga ang Dios mao'y maghanay ni ining tanan? Tungod kay ang Dios na siya inindot nga plano para sa matag usa. Ug mao ni siya ang panghitabo kung atong sulayan ang Ginoo nga mudagan ta palayo sa yaha. Mao ni siya ang kahimtang ni Jonas. Nabot ang unos, nagkaguliyang na noon, nisamot kagubot ang kinabuhi, tungod kay nidagan ta palayo sa Ginoo. Sa bersikulo 11, sanglit misamot man kakusog ang unos, giingnan si Jonas sa mga tripulante, unsaon ka man namo aron malinaw ang dagat. Ikaw may hinungdan ngano na ingon ani ni unsa man kay among buhaton nimo para muhunong ni ang dagat, para muhunong ni ang kusog nga hangin ug dagko nga balod. Laktod nga pagkasulti ilang gustong ipasabot para maluwas mi unsa may dapat nimong buhaton. Kung ikaw may hinungdan, dapat ikaw mao'y manubag ni ining tanan. Sa bersikulo 12, si Jonas mitubag sa ilang pangutana. Itambog ako sa dagat, aron muhunong ang unos, kay ako'y nakaingon niini. Siguro, makaingon ko nga, okay po siguro ang tubag ni Jonas, nga niingon siya nga ako may hinungdan ni ining tanan, so itambog ko sa dagat. Balikon ko, wala ko nasayod o bisan sa mga eksperto sa Biblia, wala sila nasayod unsa ang naasa kasing-kasing ni Jonas ngano miingon siya nga itambog ko sa dagat. Niingon ba siya nga itambog ko sa dagat tungod kay nasayod siya nga dili siya makadagan makatakas sa Ginoo? O di ba ka ningon siya nga itambog ko sa dagat tungod kay nasakpan man jud ko sa Ginoo? O di ba ka ningon siya nga itambog ko sa dagat tungod kay naluoy siya sa mga tao tungod kay nagkinahanglan? O di ba ka dagan sa mga tao dinhi dapita siguro nang hilak na tungod kay dagko kayo ang balod, hilabi na sa mga tao nga di kabaw mo langoy. So base nang hilak na sila. Tapos kung maguba ang barko, syempre, impas na ng utang. So, mao nang niingon si Jonas nga itambog ko tungod kay naluoy siya sa mga tao. O di ba ka tungod si Jonas mitakas siya sa Ginoo og niingon siya nga itambog ko sa dagat. Bisag mamatay pa ko, di gi ko mutuman sa sugo sa Dios. Di gi ko mutuman sa sugo sa Ginoo. Like itambog ko sa dagat, bahalag mamatay ko, di gi ko moadtog ni Nineveh. Mao ba na ang kasing-kasing ning Jonas? Siguro mao to siya ang mga pipila ka mga gitawag nato og kaning assumption or kaning ato makita unsa ka jud ang rason, unsa jud ang naas kasing-kasing ni Jonas. Pero atong tan-awon ang mga pipila ka mga bersikulo sumpay niini nga sugilanon, niini nga basahon. Nagingon diri sa bersikulo 13, bisan pa niini nang limbasog lang gihapon pagbugsay ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon apan kawang lamang kini kay nisamot man kakusog ang hangin. So dili ko ato makita diri namugsay sila paingon duol sa baybayon. So ato makita diri dili kayo tantong layo na sila sa laod. So naa sila sa gitawag na mo og kaning kimba or kanto. Kaning kimba or kanto naa siya sa kaning unahan gamay sa baybayon nga dili siya ingon nga laod, di pud sa ingon nga hunas or mabaw. Sakto lang. Mao ni siya. So namugsay sila paingon sa baybayon, siguro namasin nga kung maabot sila sa baybayon, at least man lang kung naa sila ngadto sa baybayon or sa pantalan or asa sila maabot, at least maluwas sila. Pero samtang namugsay sila, ato nakita, nabasa diri sa mensahe sa Ginoo, grabe, mas nikusog ang hangin. Sa bersikulo 14, busa nagpakitabang sila sa Ginoo, misangpit sila. O Ginoo, ayaw in taon itugot nga mamatay kami tungod sa kinabuhi ni ining tawhana. Ako makita sa kasing-kasing sa mga tao aning dapita, like, basahon ako pagbalik sa ilahang kaning gisulti, ingon silang, O Ginoo, ayaw in taon itugot nga mamatay kami tungod sa kinabuhi nining tawhana or tungod ni Jonas or sa pagsupak ni Jonas
ayaw in taon kamig siluti kay imo man kaming or imo man kining pagbuot. Like, Lord, sayop man jud ni Hunas, hinaot nga di lang pud nimo kami damayon, di lang pud nimo kami patyon. Like, luwas sa mi, Lord, si Hunas lang ang siluti. Siguro kani nga klase nga pagampo, makita na to kung unsang naas kasing-kasing sa tao. Like, moingon tag kaning joke nila nga nagsakay kuno sa eroplano or kaning nasa barko la, kaning moingon sila nga okay lang daw nga nagsakay sila og eroplano, okay lang ma-crash daw bisan nagsakay sila kay di man daw na ilaha. O di ba kaha, nagsakay sila og barko, okay lang daw malunod bahalag nagsakay sila tungod kay di man daw ilang barko. Kuya pod siguro ning kasing-kasing sa tao or panglantaw sa tao. Pero kaning dapita, siguro tungod na ni siya sa kahadlok sa mga tao. Like, Lord, please lang taon, ay taon mi damaya. Naapam ni mga anak or mga pamilya nga nagpaabot na mo. Siguro, mao ni siya ang ato nakita dire. Sa versikulo 15, unya, ilang gibuhat, gialsa nila si Hunas o gitambog sa dagat o diha-diha mihunong ang unos. Nangahadlok pag-ayo ang mga tripulante, sa Ginoo busa naghalad sila og naghimog mga panaad kaniya. So ato makita nini, bisan unsa kabati ang sitwasyon nga ilang nahiaguman, bisan sa unos, ato makita nini nga diin gigamit sa Dios ang unos nga diin makakuha og maayong pagtulunan ang mga tao nga nagsakay sa barko, ang mga tripulante, o ato makita niini nga diin gigamit sa Ginoo ang makaingon ta nga bati nga klase nga panghitabo sa usa ka tawo para ang mga tawo nga nagapalibot sa iyaha makakita kung kinsa ang tinuod nga Dios. So para sa kuha, if moingon ko nga magamit sa Ginoo ang akong kinabuhi, like if kuhaon ko sa Ginoo tapos dagan sa mga tawo ang maluwas pinaagi sa pagkuha sa Ginoo sa akong kinabuhi, siguro usa na siya sa pinakadako na akong kalipay tungod kay at least man lang nagamit kini nga kinabuhi nako nga daghan ang luwas bisan kuhaon siya sa Ginoo. Like ingon ani siya nga klase nga kalipay. So sa ato nakita karon ang mga pagtulunan nga ato makuha nga diha sa unos ato nakita nga mas nakaila ang mga tawo kinsa ang Ginoo. Taliwala sa unos nakita nato nga ang mga tawo nakaila kinsa ang Ginoo. Panduha nga akong gusto ipasabot sa matag usa nga siguro kitang tanan makakita nga mahisusama siya sa ato nga panghitabo. Diha sa unos, makita kung unsa ang tinuod nga naa sa kasing-kasing sa tao. Balikon ako, diha taliwala sa unos, makita kung unsa ang tinuod nga kasing-kasing sa tao. Naa kay higala. Sa panahon nga naa kay mao ni pinaka-common kaayo nga gamito nila nga ilustrasyon or sambingay. Like kung naa daw kay higala, tapos arangan ang inyong kinabuhi, daghan kay kag mga higala. Sa panahon nga ikaw na'y nagkinahanglan, magpabilin ang tinuod ni mga higala, siguro out of 100, at least na ay usa. So ang 99% kay nawagtang. Pero at least man lang na nagpabilin usa. So akong gusto ipasabot sa nini nga mensahe, mao ni siya. Sa panahon nga diin, may aguman na to ang bati kaayo nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Kung gikusukuso kaayo sa gikusukuso pag-ayo ang atong kinabuhi, ang atong sitwasyon, ang atong pamilya, na ako'y reach out kagabi man lang nga grabe kapait ang ilang kinabuhi. Before, ang iyang manghod nga babay, 14 anyos, ni commit og suicide, and grasya sa Ginoo, naka-message siya nako, and then nakaagto ko sa ilang balay, nakita nako kaning bata nga naglaslas na dire, pito ka samad sa iyang nga walang kamot, gamit ang kutsilyo nga habol, like nanggawas ang unod, grabe ang dugo, tapos iyang gigamit ang bako sa iyang papa pagtuok sa iyang liog, and bisa nagkasamad-samad ko sa scene, may sulod ko dito sa ilaha, and at least naluwas lang kato nga babay, kato nga bata. And then subo lang siguro kay pamalandungon tungod kay kato nga bata, naghikog siya ang rason tungod kay gisultian siya bati sa pastor. Like, bati kayo ang hinungdan. Pero atong tanawon diri kagabi kagahapon lang
Tapos kagabi nanawag ko, ang ihapod nga papa tungod sa panginabuhi, nagdrive og taxi, tapos duka man tungod kay ang ilahang paagi 24 oras, tapos human sa sunod nga adlaw lain na po na mo gamit sa taxi. So ilang i-maximize nga at least mahurot nila ang 20 ka oras na dili masayang ilahang abang. So duka na kaayo, nakatulog siya, nakadamag siya og kaning nagmotor. And then nagmotor na ospital, tapos iyahang nga lisensya nagpabilin sa police station, and mo tong agi panalanginan ta sa Ginoo at least man lang nga nakatabang budta sa iyaha nga makakuha siya balik, makuha niya balik ang iyang lisensya ngadto sa gikan sa police station sa Mandawi. And then nindot lang siguro nga panghitabo para sa kuha tungod kay bisan bati siya nga panghitabo, like nakadamag siya, pero at least nakahatag taog maayong pagtulunan sa iyaha nga nakaingon ta nga siguro usa siya nga pahimatngon sa Ginoo kay basin sama ni Jonas natulog na ta. Like sa atong pagpangalagad sa Ginoo, like kumpiyansa na kay ta, like mga lagad ta sa Ginoo, moadto ta taga Domingo, tapos okay lang. Okay ra mo agtukog Domingo, okay ra pog di, okay ra mo simba ko, okay ra pog di, okay ra magampo ko, okay ra pog di, okay ra like ingon ani nga klase nga kasing-kasing sa mga tao. Like Kristohano naman ko, okay ra ko moagtog simbahan, pwede ra pud kog di. Like pwede ra mo ko magkasimba sa Ginoo sa balay lamang. Kani siya nga klase nga prinsipyo. Hapit na jud nga murag natulog ta sa Ginoo. Dili man nato mabasa sa Biblia nga ningon ng Ginoo nga kumaluwas na mo kay dapat mag-inusara mo, kumaluwas na mo dapat nimo magampo, kumaluwas na mo makailamos Ginoo dapat nimo mabasa ang Biblia. Like kumaluwas na mo dapat di mo mutabang sa imong isig ka tawo, kumaluwas na mo di mo mutuman sa sugo sa Dios. Like never na to makita sa Biblia ang kana siya nga klase nga mga sugo sa Dios. Muna nga gusto na ko ipaabot sa matag usa. Natulog na ba ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo? Sa unsa man nga paagi nga ato makita nga murag natulog ta sa atong pagpangalagad? Una, mao ni siya. Kung wala tay kalipay nga magbasa tag Biblia, wala tay basa-basa tag Biblia, mura tag natulog na ana. Wa tay ampo-ampo, natulog na ta ana. Wala tay kalipay nga atong isulti sa ubang tao ang grasya, ang gugma, ang mensahe sa Dios ngadto sa ubang tao, natulog na ta ni ana. So nagkinahanglan nga pukawon ta. So siguro na mga bisan unsa nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga maabot sa atong kinabuhi nga pagpamata nato nga pukawon ta sa Ginoo. Uy, kumusta naman? Balik na ko tungod kay layo na kay ka. Layo na kay ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Layo na kay ka sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Wala na ka nalipay diha sa presensya sa Ginoo. Naa na sa kalibutan. Ug ato makita diri sa kinalasan nga bersikulo sa kapitulo 1. Ato makita diri unya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang hunas og didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw og 3 ka gabii. Kaning sitwasyon nga diay naasulod sa tiyan sa isda. Kami mananagat mi, and then amo makita nga diin if naay isda nga gikaon sa dako nga isda, like naay gamay nga isda nga tibuok jud gihalom sa usa ka isda nga dako, inaghinain namo niya na amo makita sa tinay sa isda nga diin ang kaning gagmay nga isda mapanit na siya, like mura siya og steam nga mura na siya kung hikapon nimo malata na siya, like ingon ana siguro ka init or ka acidic ang tiyan sa isda. How much more kung ato makita 3 ka adlaw, 3 ka gabii naasulod sa isda. So ato makita diri, buhi pa baka si Jonas or mamatay si Jonas? Makapadayon pa baka siya sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo? Like makaabot pa baka siya sa Ninive? O di baka mao na siya kinalasan na kinabuhi ni Jonas? Mao na nga din giahawag na ko ang matag-usa nga diin padayon ta sa pagtuon, ilabi na sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Og sunod nga Domingo, sunod nga wali atong pagaisgutan kung unsay panghitabo human niini nga panghitabo unsa kay kahimtang ni Jonas human siya nagpuyo gihimo niyang balay o presohan ang sulod sa tiyan sa isda.
Before na ako tapuson kani nga mensahe, gusto na ko ipaabot sa matag usa kani. Balikon ko sa ikapat na kong pangutana. Kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo? Kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo? Okay pa ba ta? Or wala na? If wala na tay kalipay sa Ginoo, wala tay kalipay magampo, wala tay kalipay magbasa og Biblia, wala tay kalipay nga magtuon or ato pang ilhon pag-ayo kinsa jud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Magbantay ta ni ana tungod kay nagkinabuhi ta palayo sa Ginoo. Balikon ako, kung wala na kay kalipay mo basa og Biblia, wala na kay kalipay magampo, wala na kay kalipay nga imong ipaambit sa ubang tao kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi, wala na kay kalipay diha sa Ginoo. Magamping ta ni ana tungod kay nagkinabuhi kita palayo sa Ginoo. Tanang Kristohanon ganahan mo tubo sa ilang pagkakristohanon. Ganahan ta mo tubo sa atong pagtuo mo nang kinahanglan nga dapat atong ilhon pag-ayo kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Magampo ta, mubasa ta og Biblia ug atong tumanon kung unsa ang sugo sa Dios sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Akong hagit sa matag usa nga sugod karon atong ihabit nga magampo ta, atong ihabit nga mubasa ta og at least man lang usa ka chapter sa Biblia tagsa-tagsa kada adlaw og hagit nako sa usa ka semana at least natay usa nga masultian kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Magampo kita. Labing gamhanan ug balaan ng mga Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gipaabot sa matag usa. Hilabi na Ginoo sa among pagtan-aw sa storya sa kinabuhi ni Jonas. Among nakita Ginoo nga diin sa pagsupak ni Jonas sa imong mga sugo, naabot ang unos, naabot ang bati nga katalagman, bati nga kasinatian, bati nga sitwasyon para lang pagpakita nga din anaa ka, tinuod ka nga Dios, nagsugo ka nga Dios, like tuguti o Dios nga din sa tagsa-tagsa ka mga dalunggan nga naminaw karon, nga din among mabutang sa among kasing-kasing, nga ang Dios pod nga among gialagaran karon tinuod pod nga Dios nga wala siya nagkomedya sa among kinabuhi. Ug tuguti o Dios nga din imong ibutang sa kasing-kasing sa matag usa sa tanang dalunggan nga namati karon ang kainiton sa pagpangalagad. Ibalik Ginoo ang kalipay sa pag-ila kung kinsa ka nga Dios sa among kinabuhi, kalipay sa pag-istorya sa imuha, kalipay nga magbasa sa imong mensahe ug kalipay sa pagtuman sa imong mga sugo. Tuguti o Dios kung naamay mga kasing-kasing nga gahi na kaayo, batuon na kaayo, pulpuga o Dios nga diin muhumo kani og among mabati Ginoo nga din ikaw tinuod ka nga Dios, seryoso ka nga Dios ug ikaw ang Dios nga mo'y tag-iya sa among kinabuhi. Padayon kay Ginoo mag-bless sa matag usa, i-bless ang ilang nga pamilya, i-bless ang ilang nga pagpangalagad, i-bless ang ilang nga kasing-kasing. Hatagi sila kusog sa pagbuhat. Sa moong hagit nga amo ang hatag karong simanaha. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.